Di kami karon sa Kugon with Lenny E. Sis Lenny E together sa iyahang mga sisters. Thank you so much. Pagkaon mi ani sa barbecuehan, diri na ni siya atbang sa SD Oro Commercial. Gipanggutom sila kani sila duha kay gigutom naman sila, so ubanan na lang namo sila pagkaon dari. Oh. Yang among gi-order pusit. Pusit na siya no, darling. Pusit tapos atay. Mao ra ni siya. Nako. Dinae, bati ko lang. Amo ni kauban sa order. Nya naa pag tiil dani guys. Apila na tong tiil sis? Kaning tiil tuto tiil kay ako papa tuto tiil man siya. Tiara. Dayon puso lang dayon ang among iparis ani guys kay naa may puso. May miglat. Oh. Ay kani sis nindot pud sa di siya sis Chicken skin. Oh. Chicken skin ba ni siya? Ay, nagsagol siya, madam. Nice skin, apoy. Nice skin, apoy. Sul. Nice Ay, skin. unod. Isa lagi. Okay, apil na sana, madam. Dayon. Naiatay. Bugnaw kayo yung soft drinks. Sige. Mingaw-mingaw na diri nga area. Kay gabi naman. Kailangan palit. So, manihapon ta ninyo. Karon, kuan ka puso madam? 25. Oh? Bito. Dagko inyo puso? Ay nga na, o sige. Ani pulo yun na? Kuan, kana 2, 4, 6, o 8 lang sa kabuok. Duha-duha ta. Aw isa-isa. Aw upat-upat lang sa una madam. Budugang rami og kuan na. Abot mo rin na ulit. Nice sound. Hi. Mahalata mo? Kaon pag puso. Mami puso, kaya bagutom eh. Kana tuyo siya. Pwede mga iking ani. O kana madam B. Dali na lagi na lang ko. Maglain na lang siya. Maglain. Okay na. Thank you. A few moments later. Nabusog nami. Okay ra kasi? Okay ra gyud. Kamu okay ra mong duha? Okay ra. Okay ra kaayo. Bitaw guys, na-solve na ang among kagutom. Diri sa ilahang barbecuehan ni madam. Nangumpra mi guys, diri sa Kugon. Asa ra man to as kuan? Oh, model. Dual malit tugod, layo na kayo. Shout out imong asawa. Si Jeneline Adlaw-law, tinulo kayo. Akong giplasan. Ako gitrapuhan. Oh, salamat ha. Salamat. Lubog kay ato cellphone labi na og dili nato matrapuhan ang lens sa camera. Lubog kayo ko na camera. Yung driver ha. Asa? Dani batasis? Ha? Kasi ngari yung driver ha. Ayaw kami tudlo. Sa driver mamaya driver. Bitaw guys, nagkumpra si Madam Lenny. Ang among lakaw kaganihang buntag ha, gikan sa Lagunglong, gikan sa Lagunglong, gikan sa Lagindingan, sa El Salvador. Asa pa to sis? Dayon nag-adto sa Divine Mercy. Grabe kay ang lakaw hangtod karon. Nangumpra mi, nya paingon na dai mi mag-uli. Lakatan. Ito dito 40. Ay, sisok yung mga kinog-kinog na siya. Kasi mga
Salamat. Hi. Pero dili ta magkumpiyansa sa atong cellphone. Di ba sis? Yes, bunutin sa mga kawatanins. Kailangan careful. Bantayin, kita rin. Ato na ko matuog sa lapasan. Damorbi. Huy, maring inday. Ato ko sa imuhang katuganan nga Damorbi. Ato sa lapasan. Ina. Ato namin guys. Thank you. Thank you, sis. Kada parking dani sis na ay bayad. Oh, naiba G5. Depende niyo mo pili ni hatag. Ah. Lain po sa nang magtaklob sa kuan, Sa karton, lahat mo na sa motor. sa motor man na, no. Sa motor. Uy, salamat sis ha sa tanan. Salamat po, sis. Salamat so much. Thank you, ha. Grabe atong lakaw, no. Ang gani. Waka kapuya. Wala man. Fighter magugay ka. Ang gani. Sa uulitin. Oh, bitaw guys, paingon nami sa Damorbi Lapasan ato ko matog karon. Og thank you so much kay Madam Tingsky. Mami Ruben, thank you so much sa gift. Wala, mapalakan ito sa iyong Uy, inanap akong hawak sa na Madam. 25 ka? 23? 25 ko sa una. Yan ako kaniwang sa Sayo una. na po eh. 25. Diyan namin sa Damorbi Lapasan. Nadyo ibang driver nga dili magtanaw mo sa kuan ka. Kay ba nga intersection na kuan. Ako sa inquire dito sis ha. Dali lang sa niya ha. Ako sa inquire kung nabay vacant. Na si Madam Arigay, supporter po. Uh, 600. So deposit na 200? Na-stop. Uy, salamat. Na-vacant guys. Dagan vacant. Kung saan ako kung mga gamit ha. Asa man siya nga kuan? Second floor? A fourth? Habog di ay. Sige. Pausan ako kung gamit. Pausan ako kung gamit, guys. Na sila dani sisling in. Ubanta? Ala, ako naman ubang sisling. Lagi ko murap tagang abro na. Grabe. Sige. Dali lang ka. Oh, sige. Hi, Madam. Oh, salamat ha. Salamat. Dana, sir. Pila ka rin mo gikuha mo? Isa ra. Ihatod ako dali nila. Oh, di ara. Di ay. 78. Fourth floor kuno. Oh. Fourth floor kuno sis. Lagi no kuno pa. Elevator kuno ta sis. Kani elevator. Ala. Thank you ha. Welcome. Ang empanada guys na order. Gawin mo yung tal. Grabe kayo ang dala. Ang isa pag ikabag to ara oh. Laugma ka ano sa. Ala na pa isa oh. Iba lang ipapapot-apot na lang. Ha? Umang impanada, iba ka na magaling pasis na lang. Lagi no. Ato ni sa kuan fourth floor. Guys, di anata. Aman iyang suga dani. Hala. Thank you sis ha. Ato sa ikasiga ang suga be. Di ara. Sosyalan kaayo eh. Amin ba mukhang wala, malikit.
Walay table nila da. Walay Okay. table. Sige, dahil na sis. Kuan sis. Ano yung bag? Dala na sa uluhan mo. Kailan yun? Dahil na. Ang kanang isa. Dala na. Para thank you kay sis ha. Tanan-tanan. Hoy sa atong banding ba. Thank you so much, Jude. Sa lunch ubi. Siya ang akong driver karon. Adlaw bitaw. Thank you Thank so you. much. Bye-bye. Thank you Sige, so sige. much. Bye-bye. Ito na, Mi. Bye-bye. Relax na siya kayo. Umag. So, ana sila ni Sis Lini. Ladagan kayong salamat, Jude, sis, for your time. Okay. Ana din siya ay aircon. Di ako karon sa Damorbi. Kaganihaman good, guys. Ang among banding ni Sis Lini. Human ako kaon kaganiha dito sa Ilaha. Nagyun din siya nga ubanta sis. Kay na siya gi-inquire dito nga kuan multi-purpose cooperative dito sa Lagindingan. Dito sa kuan sa El Salvador. And din nila host din mi dito sa Lagindingan dito sa may airport. Unya pagkahuman din dadto nagyun din siya nga mangaon mi. Nangaon mi dito sa tubahan batua. Nangaon mi dito og Kinason. And then pagkahuman nagyun na pud si Sis Lini nga moadto ta sa Divine Mercy kay puslan man nga makalabay mi paingon diri. So malabyan man ang Divine Mercy nanghapit mi dito. And then pagkahapon pod nag-edit ko sa video kaya miya pa akong na-uploadan. And then pagkahapon pod ni adto din mi sa Provincial Hospital. Shout out di ay Madam Tingski and Mami Roven. Naa sila yung mga gift sa ako So, ato na siyang i-unboxing again. Thank you so much. Grabe kaya akong dala, guys. Di ara. So, salamat sa inyong tanan. Yupak kaayo ang show. Maunang magpahulay juta karon og maayo. Hala, salamat kaayo sa inyong tanan. Tanan. Thank you so much. I love you all, guys. The next day. Di ako karon sa Dunkin Donut diri sa Agora. Kani 379 pila ka ang sulod sa isa ka box? Unong? 6 ka klase 379. Ang kani mo 599. Kani lang ako papa sa kani ko dayon sa assorted lang. Thank you so much, Mami Vic, sa imong gipadala sa ako para pasalubong sa ilaha. Mao ni siya nga akong gikuha, 559. Kani siya, gwapa, pila ganito siya? 379. Tapos, ang kani, 498. So, Dunkin Donut na lang ang akong gipalit. Kay para mga kaon po dyan sila. Kaya nga no, dili ba ingon kanunay makaon ang Dunkin Donut. Daghan kay salamat, Mami Vic, sa inyong mga blessing nga gi-share sa amo ang tanan. Daghan kaayong salamat. Daghan kay tagdala karon, guys. Dili di siya makuan anaon or ay take lang nimo ha. Kay basit mahulog na hinunaan na kapulik itagpunit. Asa si Jason? Pero si Kuan. Daw kani dayon siya no. Sa taas. Blaze. Ako sa ning gihatod. Ito apa dato akong balikan. Balikan sa kuya ha. Maraming busy. Karang ka pa hawir ya? Okay. Ha? Dito ra kalim. Lagi. Na okay na ni Dania sa likod. Dara na yung bag be. Check para lugar ka. Ha? Padiyar ng bag mo. Okay ra di ako sa tubag. Okay na. Tapat ta. Gani. Na may extra sa gipadala ni Mami Vic.
Ako na lang ko dahil ipamasahe dugangan. Kay nagtaksi na lang ko kay namay daghan dala. Nga abay mi ni kuya para mag-istorya-istorya mi. Okay. Alas 12 na yan oh. Hapit sa amin ni kuya kay magkaon mi. Kay gutom na. Wala man ko nagkaon guys sa pamahaw. Nga karon diretso pan ito. Nga Oh, nais na sir. dili Nanonood ka na sir. sa imo yan. Ha? Kaniya oh halang-halang niya. Oh. Lenin. Oh, kaon mi dani madam. Kana Chicken. oh chicken. Okay. Chicken. Dili siya kaon Chicken. Babiya. Ha? Isda mo ha? Sige, isda ya kuya. Ano sir? Kana isda. Ako halang-halang. Wala isda. Di mo kuya, pila ka? Juan, tinola. Sara? Tinola. Tinola lang. Nakatinula. Barilis. Oh. Sarika. Pau. Apili dani daw tinula dahil ka kuya. Tinola bra. Ako isa lang ka rice puta ko ha. Saraw sir. Halang-halang na siya. O kana lang siya ha. Ito. O kana kuya. Gumba iya. Bomba ka niya. O gumba. Gumba. Gumba din ba pa? Ay, baga ko. Di ka ganahan. Asa man ni? Atay. Kolon. Kana batikulon niya. Bibog si sir oy. Unsa man imo ha? Kana asa man na? Baboy. O kana Baboy. baboy na O, kana niya. ra. Kana sa isda dili na ka? Dili na ko, isda. Nadi na si kuya sa isda. Unsa pa man imo sudan niya? Ito ra. Ay kanara isda ay kuan. Kanara ako halang-halang madam ha. Ano nga mo katong kwan? Kada. Ha? Kapritada na kang kuya di ay. Oo. Sige. Muni. Oh kana halang-halang man na iya. Ngano di magagkaon sa manok ya? Maglupad ka kuya. Maglupad ka sa manok. Hi guys, diyan mi karon sa Taguluan na niya. Dili pa. Santa. Ha? Santa Cruz. Closing Santa Ana ni Don. Crossing Santa Ana. Sakop sa Villanueva. Ako sa naguluan. Vlogger ka sir? Oo. Oh, vlogger di ka. Oh, nag-vlog-vlog. Uy, tanawa sa Mayamiya ha. Mayamiya. Mayamiya. Oh, sa YouTube. Ang mga galon sir, siya ang taiya diri. Ha? Siya ang mga galon. Sila. Boss. Uy, maong sa tao. Okay na, sir. Ay, kaong. Oo, talisig, gino. Ha? Ana-ana? Ay, mag-soft drinks mo. Oh, soft drink. Oh, 7 up kang kuya. Kanya ra. Litro. Ha? Litro sir. Litro ko na kuya. Di mo ko Ay, pala ayaw, no? gidaghan, mali. Mountain Dew. Oh, Mountain Dew ako Gamay. Guys, mga unyo na ni kuya. Ako na yung tama. Bala yan. Shout out imong i-shout out imong kuan niya uyab. Oh, wala ko yan lagay. Buwag si kuya sa iya asawa. Karon single si kuya. Mo daw to. Bitaw Ay, ka. sir, na si Madam sir. Ang taiya diri. Hindi, asawa ni sir. Oo, Si Mrs. Almara. sa kuan siya guys. Sa kuan ni siya Santa Cruz. Santa Cruz Taguluan na ni siya yan. Santa Ana Crossing. Crossing Santa Ana. Crossing Santa Unsa ni siya nga iteri? Arat. Arat. Arat iteri. Imo siya i-appeal sa vlog sir, among madam. Yes. Oh, naana. Okay daw. Ani madam? Ayaw lagi ko no kay mawa si madam. Madam. Ulaw. Na mga anta guys. Hoy, bakaon ko ya. Nana mo madam sir. Uy, din apa nito mo ha? Hi madam. Wala na ka. Uy, kagwapa ni mo madam. Pink ang naong ni madam oh. Diri rin siya guys sa Arat Etiri, diri sa Kwan Santa Ana. Crossing Santa Ana. Kuan na ni siya no, Taguluan na. Tagaloy. Oh. Olimpio ang ilang kwan diri oh, tanawa guys. Lang restaurant ni madam. Ha? Gisert na ni mo. Oh, salamat. Makikita mo lahat akong mga video nga pambukid. Bukid man ang mga kuya. Bukid. Dala kundon Layo ra sa kuan na mo kana ang highway.
Ang sagay. Ang kuya. Daw, gipa-discount sa ko ni kuya. Salamat kay kuya. Butang is kuya. May gani kinakatulong ko sa driver nga. Dili mo nagbakay. Ha? Dili mo nagbakay. Di. Nagbakay ka, abot ka 2,000 ka pesos. Nahuman na may kaon ni kuya. Diretso na may kay murag kauan mo. Laos na ta guys. Okay, diretso Calabiriage, agi sa Villanueva. Ang sa Villanueva, Diretso ingog. diretso hinguog. Ako na shortcut. So dato pwede rasan mo lusot dato hinguog. Para ingog. Ah, Pero wala ko layo na kayo. alayo ra kayo. Ay gikan de sa hinguog di ay duha di ay lutsanan paingon dito sa Cagayan. Ikan ingog. Pwede dire, pwede Calabiria. Dadto sa kuan, Claveria. Lusot ang Claveria lusot sa Villanueva. Ang sa Para ka sa ako nga pasero, nga wadyo ka kabaliba, siya, ako kumasi. gani. Abang ko. May mingaw gid kayo. Wagit sad ka nagmahay. Hindi ko nagmay. Pagpagipakaon, ibusog ko kuning. Bitaw. Anong wa pa man sa kung nagkaon niya? Kung gani, alam ko kung Na ikaw itlog ay mo ikaon di ba? Para makalaw tayo sipas break, kung clutch. Magkatipid-tipid. Para ni mo, nagana. Ato yung una ko tawag ng babae. Uy, airport ni. Anay ko, airport ni. Kaya naibag. Una-una ni mo gina katong pagkuhan ako. Airport na, yung mga terminal ang orang. Magkamaglangay, mention magkadari. Nakumbinsi pud ko nimo. Para na makita na yung gamang. Kaya hindi na ka abang, football ka. Ba? Hindi na ka ka-drive. Boleh batalay na daw. Kinanglan jud sa Hindi ka pwede batal. pag-abot sa 24 hours kinanglan Abang ka. limit jud ka. Bahala ko inat ka sa oras. Limit ka alas 10. Basta, buhay mong abang. 1,000. 1,000. Kay pawion lang dai nimo nga sunod oras. Sunod oras. Inchik mo rin, inchik ka rin. Salamat na ko yun. Ikaw ang pasahero nga nakita ko. Pasalamat sad ka. Ayaw ko kay ka, pasahero. Kay ka kuhan yun. Ginalang ko tayo kanang kuan lang kanang share. Ana, share lang ta. Pero karon murag makabawi ka karon no. Kay naa naman daan. Makaabang na magkaroon ng lawa. So di naa pa kay unya gabi. Na pa gabi. Di ang kato mo nya gabi. Palit na dito bugas. Di mo apo. Ikaw, kumusta ba ka? Ako ya. Wala tao ka, dalaga, o ba? Ako kuya. Bayot jud ko. Bakit lagi? Binabayan gali. Binabayan gali. Kumano ba ka lang? Usay malipayon niya. Saya masulupon. Masulupon pero mas daghan ang masulupon niya. Okay, gamay na ang malipayon. Gamay ra malipayon pero naa say time ya nga. Malipay ka. Pag abot sa tuig ya nga daghan ako malipayon. Dagang malipay. Dagang kalipay mo yan. Gamay-gamay rang masulupon pero karon Imo kasing-kasing babae yun. babae Dili yun. lalaki. Dili lalaki. Wala ginamo, nangutan na makukuha na. Yun. Kung saan mo nga, magbayad mo, magbinabayan mo. Kung saan man niya, akong kasing-kasing babae mo yun. Antay, may mo niya. Para si tumboy god. Gani. Ano manlaki, mamunga naman mo ibisaw. Meron na. Saan mangiya nga? Lalaki mo. Dabi ka rin, nakatilaw mo sa bunal sa lalaki. Lati, hindi. Bunal. Di na baji. Mabaji. Matuluyan. Ano sa buwan na sa amo tumboy-tumboy man. Hindi mo sugutin ang papa, kaway apo. Way apo. Ingnan pa niya diya mo yap sa unang naibugay ko sa mga anak yun. Tinuod mga asawa dyan ko na yung musugot-sugot. Sama na doon tumboy mo na. Laki may, babae may gusto na. Basta yun Naku, yutang, lalaki. Naibo, parehas na gilan. Isa nga, hindi ko madyo ko
lalaki pa siya. Noy, ano siya? Noy, dili lang yung kasoko, Noy. Mga asawa pa dyan ko. Ay, dako kayo. Bangka, dagang kayo bangka. Apa, dako kayo yota, oh. Noy, matay. Suman Noy mga anak, Noy. Sukot ka, Noy. Suman. Ako nang repon yung sa among anak, Noy. Ako nang luguson niya. Asawa mo iko. Kaya may repon nila ako na, Noy. Ay, ako, ano, kasuwi. Mga asawa dyan ko. Iko, alisod po kayo. Na ako, di ka na, tabangon ako na. Magkaingon po, gisabutan na ito doa. Ayaw po nang makakita ko. Wala siya. Masawa din ka. Kung saan ay kasiguro doon ang mga asawa kang makatilawan naman ako anak. Ano ba? Masunod sa akong ba? Sa, ay akong kuha na Noy. Hindi akong kuha na karang kabaw na po baka. Kabaw baka toro na hong itoro na hong kabaw nga. Kabaw dyan. Siya nga, kana Noy, pwede na na. Ang restro, ano may restro man ang kabaw baka. Ano nga restro? Sa, kuhan, sa gobyerno. Wala man eh. Ano ilang mga credential ba? Binaman, lipuluan na. Muna lipulos mo kapaw ba? Yata ko naman eh. Kaya, amat ba? Lagi. Kaya iya lang gito, Ripon. Yana nga, iya lagi. Lugusan. Hindi na nga. Makuha ba para makatilaw siya? Dako pagbunal. Dako sutubunal lang laki. Alam ko ito yung yang itong pamahan niya nga. Matay ang was. Dako na pagkagbunal. Kita na ba ko na mo eh. Silingan na. Kaya silingan na lagi. Dako na pagkagbunal nga bata. Ano na yun? Basta masawa niyo ko. Ang ganun sa kabaw baka yatag sa papa. Kana muna yung ano eh. Balikan nila 30 mil ang baka. Isa ko kabaw. Ito yatag ko eh. Girip yun. Wala Gilugos. Gilugos. Nanguyab-uyab siya. Nanguyab-uyab lang. Nanguyab-uyab siya. Wala lugusan. Wala lang lugus kay ano siya namisita man. Ang amahan. Di nga. Karang matubangan na. Kanya di mapud pangit ka tao. Laki bae lagi ang gusto. Naon niya. Nanguyab. Nakaanak din sila. Wala pa to sugot. Wala pa gisugot. Kadugay kaya di mo ginusugot. Kagawan pa. Dito sa lamin dito kaya nang may kunito ka ng tabay-tabay ba? Dito sila magkuhan. Tambay-tambay. Magtambay-tambay ka ng tabay-tabay sapa-sapa man. Kitaan man niya ang baway nga dito. Kita niya. Gidolan niya. Hangyo-hangyo na po siya. Hangyo-hangyo. Nalaya mo silang balay. Ay, iya, gilugos. Gilugos. Iya, ulan niya makuha eh. Pero wala niya makuha eh. Pero alok-alok ka niya. Nakuha naman siya. Namurong nabibilog pa. Nabibilog pa nga. Isugot lang niya. Wala agit pa rin. Isugot lang niya. Amin niya. Yang anak karon akong kuan murag 4, 5. Upat na niya anak. Dili na tumboy. Dili. Baji na. Basta pagkatilaw yun siya. Ay nga na din na di ay. Mga tilawan niya mo ng kunal sa lalaki. Mo na nga mabayag ka. Mabayag ka. Napulo mi kabuok ang badzi unom ang audibalin napito ng badzi ya kay apil lang ko sa badzi. Apil lang ka skwita. Niya tulog ang laki. Tulog ka laki, tulog gina laki. Ha? Laki gina. Laki ito sila pure. Niya kay ako lagi kay nabilong naman ko sa badzi. Badzi kasing-kasing. Badzi. Hindi mo nakalikayan. Tudog ka naman kaya nakaroon. Pero dili ka kaulit sa mga bayot kuya. Di ka kaulit sa mga bayot. Di ka aglagot sa mga bayot. Nabi uban kuya kanang kuan kanang may bayot nga aglabay. Ya, mangansaw? Dili na pinkansawan. Tao ra kita. Gani kalibutan na. Ang uban manggod kusog mga jaw. Gani? Kana ya. Kaingon din nga bayot. Dili na pwede na. Dako kag kaso na, uno na unang tao. Ito ko dani. Ako duha. Hi. Kani ako bilang price ani? 445. Ang kani? 395. Kani ako tol. Bila tanan. 1265. Salamat ha. Thank you. Lahos na taya. Nagpalit ko sa online kay dugay ra ko gusto nga agpalit diri. Nya kay usay lagi walay time mao nang sideline na lang karon nga kuan paingon man sa didto nya nay makargahan si kuya. So nagpalit na lang ko. So di anami guys. Okay. Or didto ta unahan gamay ya. Okay. Pwede. Tipyas anang Ayaw kuan. lang nang hulugot ang lubig kaya. O Dani. Sige gamay. Dani.
Okay, kanaog na ko. Oh. Hay, salamat kay. Unsa man iya sirado man. Oh. Dera, okay na. Hala guys, di anata diri sa ila ni Lilin. Dili ko maghunong. Na sila Lilin diha? Lilin. To sila bukid. Kajut sa iya ha. Ako sa ni kwaon. Diyan na ta guys. Iwin. Namsa naman akong motor, Iwin. Dani lang ibutang. Oh, napay ko andat to ya. Oh, ako rin. Iwin. Kang hulog manggod ang kuanda niya oh. Lubi. Oo. Oh, kay hangin man gud. Lagi laragon ba nga lubi? Wala sila Lilin to sa bukid. Ha? Isa na imong na. Ang kani unlan. Oh, isa na ka ba? Tulo ni a. Oh, tulo. Sana dato ang kuan duha. Kuha sa day, kuha tong kuan day, dangkin day. Sulod sa taday. Ito pa dito day. Wala na dato ya. Wala na dato. Uy, salamat ya ha. Salamat sa discount. Uy, amping-amping. Salamat so much. Ito na si kuya, mabalik na sana siya dito sa Cagayan. Ha? Oo. Ganyan na, sila Lilin dito? Bultag pa. Bakit hindi nagkuhan? Nagunsa man siya? Kabila ka ng dragging ko. Amang motor. Naguli, Janice di ay? Wala mo? Hindi ako kako. Diyan, Sabado man takaroon da. Magkuhan na rin, kinamay kuhan o, dangkin da na o. Ama to dangkin day. Asa say-say. Nadani? Allah. Agoy. Asa yung bata? Agay. Ay. Allah. Uy. Katuluga mo lagi ka. Agoy. Uy. Mata na. Agi, naghiwid. Agoy. Naghiwid. Ano man, ha? Hoy. Mata na. Agi. Agoy. Agi. Ala. Okay. Ano man? Saba? Saba di ay. Naikuha na to say. Nay dangkin kau. Agoy. Hanginaan siya? Igangan kayo siya? Kung hindi na paggawas. Ano siya, kinay ko na ni. Aliri. Kinay, dangkin dani oh. Kani siya sideline na ako pagpalit dani kay naglabay man mi dito sa Jupom dito sa
palingasag. Ay, lugar ako agpalit dani. Dito ko pakahigayon og adto dito. May unlan. Unlan eh. Oh, unlan. Hindi na patanggalan sa iyang kuan. Di na patanggalan sa iyahang kuan. Narasay. Para lamon-lamon na yung tin. Bintoy! Ano dani day? Ano yung kuan oh? Bilang isa. Be! Para dito ko. Be! Ay, na ko pa rin nakakira niya ah. Ay, doon ni Mami. Dai na dia. Kau tayo sila ito ka. Patay mo. Say-say. Kailangan ni Diri ang duha daw. Kanina lang dito sa kang Mother Earth. Kay dagan sila dito. Atin na sila ulit. Ha? Sayo ra gyud diyan mapaulit ko na ulit mo sa lini. Ha? Sayo ra na nagawa. Taga Jubi. Anjing. Bintoy. Oh, hindi sila mangging. Ha? Oh, sila mangging. Sa Mapua? Buka, to sa tibili. Nagunsa sila sa Mapua nga ron. Jume! Sumad biya ni nanay da. Maraton sila dito. Ah, sumad yan yung lula day karon? Hala, sumad yan yung lula. Saon na lang. Na, sila Agnes, wala. Dragging ko. Ha? Dragging ko. Hala. Benching ko madit. Benching ko madita karon da. Mauli ay guys. Tuwa sila dito nagdasok sila karon dito di ay. Nagkaon ta. Muna ikat mo na eh. Taga jungjung ka. Bitoy. Kumaljungjang! Sige na day. Ibo si Mamila. Ha? Ibo ito na. Ay na okay na ng TV. Ano? Papagyapon? Wala yung wifi? Ay, Jung. Tuas sila ni Mama sa kuang. Bukid. Tuas sila Lilin. Kay sumad yan yan hilula karon. Ayun tulo dito na ni dalhon kay para. Ilahan tanan dito. Hindi daddy. Ha? Sige daddy. Troy, Mario. Motor di ay. Motor dani di ay. Nana ilabalay dito. Alshel. Ito, ito na? Ya, Alshel? Oh? Tuyo. Gagga. Ito sa lag. Ha? Ito na tulog na? Oo. Dua na ng kwarto. Tulog ko kadlaw dito. At tulog kagabi duha. At tulog lagi kagabi. Nangambok sa me? Ha? Nangambok sa Angel? Nagtambok ka noon siya. Buyag doon kayo. Dakon ba si Alshel? Muapas gina siya nanay. Dako ah. Buyag. Di am day kwan empanada. Yahat. Hindi kasulod dito sa kuan. Sa ilahan ni ay dito sa payag. Kay uwan man lagi. Di ay empanada guys. Say. Jubi. Ali kina empanada Lami di kay ni Dito sa kuan gi-order manin ako dito kang Sis Lily. Ako nila kuan guys sa duha ka buok man siguro ako nakuha dani daw or tulo ba. Ato lang ni ikuan butang dani. Bali na say. Kaya ang uban dani dadhon pud sad nako dito sa ilani Mother Earth. Kana. Iwin. Ato natagan si Iwin isa ka buok. Iwin. Okay, dek kaon ba? Da. Kaon lagi siya. Kaon lagi si Iwin. Narasay. Bintay. Day. Bintoy.
Ali day. Nawa na makuwan sa karon. Kana Hindi pa naman darami. karne. Dito ni sa bukid. Day. Ali dinhi. Pagkaburingan man sa dinhi. Agkay nagmata na. Ha? Ano na po isa may? Siya.